Ha? Muni plumbing sa mong forman. Tanawa. Tara. Grabing paningkamot. Plumbing sa mong forman. Grabing paningkamot niya to ah. I-post ka ni mo. Ang oh niya. Ha? Mo?
Kanira bitaw. Oh. Taas kayo eh. Taas. Sige. Gitaro ya ako. Tinaw kayo? May lubog. Clean out na. Tingin man. Kana. Oh. Ah, dire oh, kuwag tukot dire oh. Amo na i-clean out dai. Clean out mo ka na. Clean out mo ka na. Mubo, inuuntoy mo ha. Sumpay mubo. Oh, sakto ra. Good mo dire. Good na. Okay. Straight. Bawa gamay gini. Gamay ragit. Nagbungkur. Patiri gamay. Patiri gamay. Okay na ay. Okay na na. Oh, straight na dire. CR mo na. CR. Minutos man. 10 minutos.
Ha? Ano ka ni? Dungog kayo ni, ma. Dungog dari. Wala man ko'y, kuhan, ikaw ra. Ipasar na ako ng messenger ni mo. Pwede ba ya? Amang ito nga. Apa dito? Oh. Dito. Ito na ito. Hindi. So, 96. Wala man. Tonton. Yan sa...
Gutom, no? Lukluki gamay. Sama ni clean out nih. Oh no. Terus. Mana sad?
isang linya sa lalo. Paimong sukat gisin, tapos ang isa nakaputol. Dito na siya paimong sa kanal. Ang isa linya na sa ugaw sa dito. Karon naging sa lababo, baon niya ng linya sa second floor. Ang sa tuo mo sa lababo, sa wala mo nang sa ugaw. Paong gyapon na to ato nagihulog na rin yung tanan. Pili na sila agi mo tapon na ang isa. Karon takluban na to para di masud na ugaw. Gikan na siya dito di size ko isa karon. Sa crown sa sikan.